Ikaw, Brad, layo rin ka na ako eh. Gamay pa kayong nabuhat nimo sa pagpangalagad sa Ginoo. Kubala na lang ng imong tuhod, mapudpud pa na imong sandal sa pagpangalagad sa Ginoo. Di pa kunin mo maapsan sa akong nabuhat para niya. Sakto ba na? Higala igsuon, na ay mga tao nga ingon ana. Tanaw nila sa kagalingon, taas na kay sila. Tanaw nila silang kaugalingon, daghan na kay silang nabuhat sa pagpangalagad sa Ginoo. Kitang tanan dinhi sa kalibutan, walay taas, walay labaw na to mata sa Ginoo. Kitang tanan, sama ra grasyang nadawatan, sama ra kaluwasan nga gihatag sa Ginoo para kanato. Busa, walay taas na to, walay labaw, walay dako, walay gamay, basta kanang tanan nga singkasing nga pagbuhat para sa Ginoo. Kay kung daghan imong nabuhat at tubangan sa Ginoo, nganong ipanghambog pa man nimo? Kinahanglan ba di ay makahibalo ang tanan nga daghan ka gibuhat? Kinahanglan ba gyud di ay nga masayod ang tanan nga ikaw grabe na gibuhat para sa kahimayaan sa Ginoo? Kinahanglan ba di ay ipanghambog nimo nga daghan na kay kog nasulwining, daghan na kay kog na Bible study? Nganong angay pa man ipanghambog? Para ingnon mas taas ka? Para ingnon may eksperyensado ka? Para ingnon nga daghan kag alam? Kumpara man din na sa Ginoo, adtoy panabi niya. Ayo ipanghambog sa uban. Sa pagkatinuod, ang Ginoo nalipay sa mga tao nga nagbuhat siyang kabubuton nga nagpakahilom apan uban sa kinasingkasing nga pagbuhat. Kaysa sa tao nga napaghambog, dili Ginoo yang gipataas kundi iyang kaugalingon. Sa tinuod dili ni raise ang atong pagpangalagad, dili ni lumbaay, dili lagi ni pataasay. Kini patumanay, patinud-anay kung kanisingkasing ibuhat para sa iyang kaymayaan kana gikalipay sa Ginoo. Walay gamay, walay dako atubangan sa Ginoo kung kana kinasingkasing ikahimaya na sa Ginoo. Undangin ang pagpahambog nimo kaysa pagkatinuod, ikaw ra ang maalaot. This is your Kapjo, signing out. James 4:6 God resisteth the proud but giveth grace to the humble.